Good evening! O karon mga kaigsuunan, mga friendship ug uban pa. Akong i-discuss niyo karon kung unsaon ninyo paghalo yung kagalingon para dili bitaw kay mo mahubog sa mahubog ilang mag-inom mo. So karon tagaan ta mo og idea og unsaon. So na ako'y karon sample karon nagdala ko diri og Red Horse. Ang Red Horse, when we say Red Horse, pula nga kabayo. So, kusog siya sipa, guys. So, inom ta gamay ha. Okay. Labok din mo, smile dayon mo. Okay? Dayon, ang ilim nun, ayaw niyo isunod sa inyong utok. Di adjust sa tiyan. Pero, unang-unaon po nato, nung ano mo rin yung dili daw isunod sa utok niya, asa rin mo agi nga sa tiyan, man jud na, bugo, nag-istorya. Okay, so once again, let's continue. Sa akong giingon, no? Una-unaon po unta nila nga, maingon sila nga, dili daw nato isulod sa utok. Bugo kay sila. Unsa mo na pagbutang ang ilim nun sa utok, magidiretso na sa tong ulo. My God, nakakaloka. Giunsa na nila pag hunahuna nga ng mga butanga. Dayon, asa akong giingon, kanagani mo inom ganitang ilim nun, ibutang sa lugar. Meaning, ayaw bisag asa ibutang sa plaster nga lugar. Aning lugar nga, dili bitaw maligid. Muna kong gimin. Dahil kung muinom, takinangan daghag ice. Kay, the more ice, lami kay feelings, ana. Okay, pero wala ta mo gi-encourage nga mga maghubog-hubog mo ha, kay di po na maayo nang magsimog inom nga walay hinungdan. So, mag-inom ra mo kanang line yung mga friends. Dili kay mag-inom-inom ra mo kanang nasakitan mo, na broken hearted mo. Comment na ako sa inyo guys about sa mainom. Kuan pod kanang mag-inom mo kanang kung naamoy kuan, share po dili kay ang kanapong yung mga kauban maura po yung mag-inom-inom din. Kung nagani pulutan guys, dili kay pulutan ay kanon ha. Kay ang uban ana snack ra man ang gituyo ana di na mo inom kay ang kanon ana kana ra mga pulutan, mga bagag na wong. Ayun dyan mong pag-ingon ana kay mahurot ang pulutan, yang ilim nun wala, papait kayo na sa bakbak. Ng mga bagag na wong diya nga pulutan ay si kanon. High blood. So, unahon dyan nato ang atong kaugalingon when it comes sa mga drink. So, drink moderately. Because I believe that if symptoms persist, it's the best for babies up to 2 years of age and beyond.